Labihan ng kalipay ni Ms. Rosweta Colastre ang Administrative Aid 1 sa buhatan sa Public Employment Service Office Conteso human gipasidunggan og gihatagan og Certificate of Recognition ni adtong adlawng Lunes, Abril 18 ning tuiga. Kirokognisal si Ms. Colastre sa panggamhanang probinsyal human awardee sa Special Awards for Owanian Frontliners. Sa OWA Regional Office 10, nga dako og gikatampo sa dakong kalambuan ug kalampusan sa pagkatod sa programa ug serbisyo sa OWA atol sa pandemya nga nag-ilasab sa iyang pagpaningkamot ug sa iyang pagkakugihan isip usa ka empleyado. Hinumduman nga gipasilunggan si Ms. Colastre sa OWA Region 10 dungan sa selebrasyon sa National Women's Month 2022 nga lakip sa giilang Exemplary Women Overseas Filipino Workers sa tinuig nga Marilag Awards nga nagdala sa tema parangal at pagkilala sa mga natatanging kababaihan migranteng manggagawa. Kundiin giila ang mahinungdanong kontribusyon sa mga overseas Filipino nga kababayenyan sa tulo kanatan nga mga leaders sa kababayenyan nga negosyante, kababayenyan nga frontliners nga napamatud-an ang ilang bili pinaagi sa ilang talento ug kahanas sa ilang respetado nga mga propesyon. Makadawat ko ingon ani. O garbo nako para sa iya garbo sa pagserbisyo. Gumikan kay tungod sa kinasing-kasing nako ang pagpanerbisyo kang Governor Bambi. Wala nako ni damhanga. Usta ako nga makita sa taga-OWA. Makita nila nga tinuod anay akong pagserbisyo. Dili tungod kay Governor Bambi, dili nako ni makuha ang award. Dakong garbo sa panggamhanang probinsyal nga hatagan og importansya susama ni ini nga butang, ilabi na nga nagpamatuod kini nga adunay empleyado nga sama ni Ms. Colastre nga ang tumong mao ang makahatag og maayong serbisyo sa katawhan. Ako si Lambo Geneva Bandong alang sa Miss Or Balita.